Subay sa giingong boxing match, tani Davao City Acting Mayor Baste Duterte ug PNP Chief General Nicolas Torre III, dunay hagit karon ang igsuo ni Acting Mayor Baste nga si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte ngadto sa PNP Chief. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, gihagit ni Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte si PNP Chief General Nicolas Torre III nga mopirma og waiver una ang boxing match nila sa iyahang igsuon nga si Acting City Mayor Baste Duterte. May komento usab kini sa pahayag ni President Bongbong Marcos Jr. kalabot sa pagbaha ug uban pang issue. Papirmahon sa siguro natong kalaban basig mapuruhan, mamatay, mapriso ko igsuon na napod sila dahilan. Magpirminirmahay sa sila sa bugado. Mas maayo na. Puro man ka sila isog. Mao kini ang pahayag ni Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte dihang nahinabi sa media sa pagbisita niini sa kasaulugan sa 34th araw ng Barangay 21st ning syudad. Mahitungod kini sa giingong boxing match tali sa iyahang igsuong si Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte ug PNP Chief General Nicolas Torre III. Gibanatan sab sa kongresista si General Torre. Tama to iyahang kondisyon. Total gusto nimo mutabang ng baha. Kamo ikaw PNP Chief, daghan naman kag kwarta, kabalo man tahan na pili mong gidawat pag-alsa sa akong amahan. Anong hindi na lang ka mo donate diretso sa gibahaan? Gibuhat pa nimong kondisyon sa ako igsuon magsumbaganay ra mo. Gisuportahan sab sa kongresista ang kondisyon ni Acting Mayor Baste nga magpa-hair follicle drug test ang tanang opisyal sa gobyerno. O karon ay kondisyon. Kung musulti na yung mga presidente mag-hair follicle test tanan usbon bisag na upaw na ko usbon na po nato. Ano hadlok man mo anang drug test. Namoy gitago. Gisuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag si General Torre kalabot niini. Samtang mihatag sab og komento si Congressman Pulong sa pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga new normal na matud pa ang weather system nga nasinati sa katawhan sa nasod. Kinihuman sa sagunsong pag-igo sa bagyo ning simanaha sa Luzon ug sa habagat nga nakaapekto sa daghang lugar sa nasod. Dapat permi ang gobyerno, ang public servant is always ready. Kanang ingon ana nga pangutok, kanang ingon ana nga og naay kalamidad ang imong ipasanginlan, ang imuhang gikambyohan. Kana nga pangutok ayaw trabaho sa gobyerno. Resign og gusto ka. Og wa kay mabuhat aning gobyernohan ni resign. Dihang gipangutana kung unsa ba ang iyahang expectation sa State of the Nation Address o SONA sa Presidente karong Lunes. Tubag sa opisyal. So expect nato nga mao nang new normal, way sulod ang SONA. Rami sa siguro gyapon. Mo gyapon na kanang tawhana how ra mo na mag-English. Kabalo mo nang tao nga tangke ang ulo. Anaon nimo ba? Tong way sulod. Mo na sige ra pud sa paminaw sa mga ugok pud niya mga advisor. May komento sab si Congressman Pulong kalabot sa 1% ka ginaog sa tariff rate sa Pilipinas sa Amerika, gikan 20% kadto sa 19%. Kinitong buhis nga ipakamtang sa mga produkto nga gina-export sa Pilipinas ngadto sa Amerika. Samtang zero ang taripa sa mga produkto sa Amerika pasulod sa Pilipinas. Mayo na kinabawas sa 1%. Congratulations sa 1%. Atay. Ako negosyante ko. Dito ko magpalit sa Amerika, ni padala na ko diri. O di hayahay, dakog kita. Samtang kabahin sa paglambigit sa war on drugs si kaning Presidente Rodrigo Duterte sa kaso sa mga nangawala nga sabungero. Og ilang incorporate diha, maghimo na pud sila bag-ong senaryo, bag-ong storya kay para na po imbestigahan ang pamilya namo. Wa tay mabuhat. Ilaha man ang utok. So labi mo na konsulti lagi, ang utok nila murag mga tangke. Naway sulod. Sara, sa karon wala pa'y tubag ang Malacanang sa mga pahayag ni Congressman Paolo Duterte. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.